Hello guys, for today's video ari kita sa aton garden patarong. Ini siya diri aton garden guys, gigunahan ni nakon namo ni mama ya, amin ni siya pangtungtong namon ang kuan mga kaang kay para dili siya watihon guys. So ang nagkuan sini sa akon tudlo kay si Tia Nini nga itong kay para dili watihon. Guys, kari kita dire kay may tuyo ako dire guys, mangita ako'y dako nga bumbel, dako nga pot or dako nga punuan kay akon graftingan. Mag-try ako pag grafting guys. So far pamagay kay siya dako guys ang gagmay pa mo orange ari guys na try naton ini pag grafting. Try kita pag grafting dire guys kung makaamo ba kita. So ako ni siya da doon alsahin natin. Ano siya guys, orange. Oh, oh, oh.